sa mga basic needs sa mga tao mao ang tubig. Apan kun wa nay tubig, unsa na lang kaha ang atong imnon? Panglimpyo, panglaba ug uban pa. Ug karong bag-o lang, giisa na sa pag-asa ang El Nino alert ug tungod niini taas na ang kahigayunan nga mapatiyagan sa mga Subuanon ang epekto sa El Nino. Usa sa sagad maapektuhan sa grabeng kainit sa panahon nga mosangpot sa huwaw mao ang tinubdan sa tubig. Karong buntaga, makisayod kita kung unsa kaandam ang Metropolitan Cebu Water District ug MCWD sa epekto unya sa El Nino pinaagi sa tong pagpakikinabi sa ilang tigpamaba. O ba nato sa programa, makapuso karong buntaga ang spokesperson sa MCWD, Ma'am Minerva Herodias. Ngayong buntag, Ma'am Minerva, welcome sa programa. Nico, thank you for having me this morning. Thank you so much for joining us. Labi ng bay-ubay atong pakisayran kabahin sa nagdanga-danga ang El Nino, Miss Minerva. May we know asa man ang mga sources of water nato sa MCWD kani atong ihatag sa atong makabalayan. Ang MCWD, dependent siya mainly sa mga underground water sources. Natin mga pumps all over Metro Cebu. Na sa Talamban, aduna ta sa Talisay, aduna sa Consolacion, nasa Compostela, spread na siya. Nasa tay mga sources in Lapu-Lapu City. Aduna sa sabtay tubig gikan sa atong mga bulk water suppliers. Mao ni sila ang mga private nga mga nagdevelop og water sources nga atong gipalit ang ilang mga production sa water. Karong panahon na sa ting-init, Miss Minerva, kumusta man ang atong mga sources of water? Kumusta rin pupuno ang water level? Yun sa mga dam, di ba? Ang sources of water. Ang atong dam is ang Buhisan Dam. Ang Buhisan Dam ug ang Haklupan facility namo, mao ni siya ang in-house nga surface water sources sa MCWD. So kay surface man ang source, expected siya nga mag-init gani una gyud siyang maapektahan ang iyang production. So ang ato ang buhisan usually makaproduce na siya 5,000 cubic meters of water per day, and ang ato ang Haklupan is 30,000 cubic meters of water. That's per day. Tungod sa kainit na sa panahon, ang atong buhisan ni kunhod na siya to 3,500 cubic meters of water per day. While ang atong Haklupan, niabot na lang siya karon og 23,000 cubic meters of water. Naminusan gyud siya. While nati usasad ka bulk water supplier nga surface water sad ang iyang source diri sa may Kabadyangan sa Kotkot River nga niubos sad ang iyang gihatag gi-deliver nga water supply to MCWD from 10,000 cubic meters to 5,000 na lang cubic meters per Pero kung day. yun ani nga panahon, Miss Minerva, mga surface water ni menos good, ang mga underground water sources nato maapektuhan ba? Dili pa na siya maapektuhan dayon. Mo'y nakanindot kung underground ang yung water source. Naapag yun na siya, mulanat pa na siya dugay-dugay. Lately, labi na karong buntag, kaingon ta na kasi natin ginagmay nga pag-uwan sa taliwa ni tag-init karon, Miss Minerva. Unsa man makatabang ba ni sa padugang sa atong water supply? Sa akong na-observe sa uwan, dili pa siya kaayo watay ma-feel anang nga impact sa atong surface water sources. Kay dili man sad good ingon ana ang kadaghan pa ang niuwan karon. So di sad siya ma-translate dayon to potable water kung mag-uwan karon nya mosaka dayon atong supply. Dili ingon ana ang sistema sa panubig. Miss Minerva, nangandam ta para sa El Nino. Sa inyo sa MCWD sa preparation. Are you expecting po nga maapektuhan gyud ato water supply? Yes, sa kadugay na sa MCWD, aduna nakasinati na gyud tag mga effect gyud sa El Nino kung sa atong panubig, no? That's why ang direction sa MCWD is to develop desalination plants. So lately naka-sign na ta og contracts, tulo na ni siya ka contracts with private kanang companies nga mo develop og desalination plants diri sa Metro Cebu. Usa ani anha sa Upaw, Mandawi City, ang usa anha sa Mambaling, ang usa adto sa Mactan sa may MEPS 1. So kaning sa MEPS 1 naka-initial na sila deliver around 2,000 cubic meters. But ang full ani nila nga i-deliver, gi-commit to MCWD is 5,000 cubic meters. While the two other contracts, tag 25,000 cubic meters ni ilaha each mga ma-deliver. However, gihimo pa ang planta. So we are hoping towards the end of the year, maka-initial na sad sila og deliver kay desalinated seawater, dili man yun siya maapektahan sa tag-init. Kay di man mahubas ang dagat.
Oo, mao na siya atong pagpangandam, and also ang MCWD kung moabot ang worst nga scenario nga kinahanglan ta mag-deliver og tubig, we have 9 water trucks on standby para mo atong i-deploy nga mo deliver kung moabot gyud ang panahon nga magkinahanglan tag water delivery. Very briefly, Miss Minerva, kalimitado kayong oras. Message ninyo sa MCWD to our consumers, to our public. Ako gyud ibalik-balik nga palihog kita mag-conserve ta sa atong kaugalingon sa panimalay nato, di ta mag-usik-usik og tubig kay ang tubig ikaduha na ni sa oil sa nga mahal kaayo nga resources sa karon. So palihog lang dili nato usik-usikan, like labi na kung tag-init natay tendency nga magdugay og shower ingon ana, mao na siya mga ginagmay natong mahimo sa balay nga dako og impact sa panubig nga ato sad nga ma-share sa atong mga silingan sama sa toothbrush. Ay, don't keep the water running, gamit mo og baso. Ingon ana lang mga ginagmay nga buluhaton sa balay nga adunay impact. Ako na kayo nag-ikatabang. Dako na kay ikatabang. Thank you so much for joining us, mga kapuso, gikan sa MCWD. Miss Minerva Herodias